Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Prinsipe Nomar, nahug si Albert sa pangpang. Nagligid-ligid siya paingon sa upos. Kung si mahitabo niya, mamatay na ba to siya? Wala gyud magsamok ninyo, Leslie o Prinsipe Normal. Ermitanyang Bruha, Ermitanya, mamatay na ba si Albert? Dili na ba siya mabuhi pa? Kung nagbago pa lang unta siya, kung wa pa lang unta siya magpaulipon siyang kwarta, dili unta musangko sa ingon ini ang tanan. Ang natinga baka,
Buhi siya, Leslie. Oh, Hatagi sa iyang kagawasan ang nati nga baka. oo. Ako siyang buhian, ermitan niyang bruha. Pero sultihi lagi ko. Mamatay na ba gito si Albert, ha? Ermitan niyang bruha? Oy, hala! Hala! Oy, Bibong! Ngano ron. Usay na hitabo, ha? Usay murag nagubot man ang mga tao. Ay, mao man bitay akong gilantaw. Mura doon na magikagubtan ang atong mga silingan, Bibong. Nangaunsa na sila. Doon ay away. Sulti ko kung unsay nahitabo kay di ko makakita. Ay, ambot gani, ambot lagi. Ngano nagubot na sila, wa man ko'y nakita. Bebe, magsusi gani ko, be. Dinhi ka lang, Bibong, ha? Oy! Ayaw kong biyae. Dadaan na lang ko, Barbara. Gaka ko! Barbara! Oy, Rosa! Asa ka o? Nagdagan ka man! Dunay nahitabo sa gawas, Jokard. Sa hitabo ba? Magsusi lagi ko kung unsay nahitabo. Kay nagubot na ato mga silingan. Ha? Dihaon na ka. Oy, dada ko, Rosa, oy! Nausa biya, gibiyaan man lang ko nimo, oy! Abi, kay di naman ko magkalakaw. Balik ako, Rosa! Ay, nausa ba gina si Rosa na? Di nagkaayo ko tagdon. Abi, kay di naman ko magkalakaw. Inutil naman ko. Ay, usa ba kayo nahitabo? Nga nung nagkagubot man ang among mga silingan? Ano nagsige magkagsakay anang gamay kain ni mga Naunsa man sila, ay, Ano? ka man, oy! Di ko manong, hindi ako pakon, mga bakukang mo. Kaya bakukang! Kami, bakukang, me! Bakukang, me! Ngano bakukang? Mga bakukang mo, hindi akong pakon, kung muna ako ganing akong eroplano. Si plano! Di man na aeroplano, imong gisakay, baka man ang gamay. Daot Ay, tayo si bawa Puno, mo, kayo bawa baka. mo, mga bakukang. So. Dong Ilbert! Ah, Dong! ah. Dong! Ay! Oh! Dong! Uy! Ikaw ba na ining miabot, Dong? Ay, gano'n na usabag ka? Nganong daghan magkagkag mga sabat in town? Ug nang hubag ang imong naong! Hastang imong mga bukton! O sabay na hitabo ni mo, ha, Dong Ilbert? Hay namas, Dong! Si Inday Leslie na ko, Dong, ang akong anak. Nakuha na ba ni mo? Ikaw ba ang midaog sa inyong away ni Ramon Kulukoy? Nabawi ba ni mo ang among anak, Dong? Nabawi ba ni mo? Ikaw ba ang higanting bakukang? Hala, bakukang! Usa! Usay bakukang! Ginganlan ko ni mo bakukang! Ikaw ang inahan sa mga bakukang, ha? Eroplano, dagan. Ang inahan sa mga bakukang. Dagan eroplano, dagan. Hala! Hala! Eroplano kuno. Ano naman to siya? Ang daot nga baka nga iyang gisakyan, ginganlan niyang eroplano. Plano ko, no? O, ako sad no, ginganlan ko niyang inahan ko nukos bakukang. Ay, kaso. May pastilan, Ay, kaso. bitaw no. Oy, Dong Albert! Asa na bag ka? Ay, nausa ba day ka, Dong? Unsa? Nabuang? Nabuhaan na si Albert. Daan na siya kabuangon at nagsige siya ingon nga doon na siya gahom nga may amigo kuno siyang agta. Karon nabuhaan na siya tinuod. Kami kuno mga bakukang kurume o ang gisakyan niyang baka gingalan niya eroplano. Nabuang si Albert?
Ayaw lupada kay makraso niya ka ha. Anilan tas yuta aeroplano. Ang akong aeroplano, makisulti na ko. Gamanan ako. Makisulti na ko ang aeroplano. Gamanan ako! Ang kidney stones usa ka matang sa kondisyon nga posibleng makabalda sa imong kidney. Pinagi sa mga minerales ug mga asin, mao kini ang mga mamahimong bato sa imong kidney. Atong paminawon si Alan Betellones, adunay bato sa iyang kidney ug unsa iyang gibuhat aron mawala ang maong kondisyon sa iyang paglawas. Ako si Alan Betellones na ultrasound ako. Ako'y bato sa kidney. Di naman ko kaihi og tarong sakit na ning akong mga hawak. Binhod na. Na hospital na unta ko ana. So schedulean na unta ko og operasyon. Napod to'y kauban ako na hospital. Ingon siya nga ay sa pagladali og opera. Duha ka opsyon unta ang dapat nga himuon sa kuha, laser or pira. Nakadungog ko sa mga advertise sa radyo kining Panyawan capsule. Tapos ako lang gitry og inom. Sulod sa isa ka bulan kada adlaw katulo. Sulod sa isa ka bulan nami alibyo sa kuha. Tumoto nga nagsige na ko og gamit sa Panyawan capsule. Hantod na hilis ang bato sa kidney. Wa naman gid buto kar kaloy-an gyud sa Ginoo hantod karon. Kung bato sa imong kidney ang imong suliran, timan ila ang Panyawan. Panyawan Herbal Capsule. Tubag sa tanang matang sa mga balatian. Ginama sa Sen Marketing. Dalawa, kamanan ako. Ang ako yung plano, bisulti yung bitubag nako. Kamanan ako. Dong Elbert, natinood gina dong, nadaot na gina ka Kamanan ako. Pero ang akong kurta. ang akong kurta, bakukang na. Oy! Kamu mga bakukang! Bakukang dago! Bakukang mong way ayo! Sir Albert, sir. Oy! Naunsa man ka. Nagtagkaan yung kan ay. Oy, naunsa ka ay, nagkaksis ka man. Oo, nag-crutches yung ko dong. Mianhin yung ko aron magsusi nimo ba. Miingon man silang nabuang kuno ka. Tinuod na dong. Agta! Salamat nga diya ka! Agtaom sa! Anak, gambak. Gambakan mo ko nimo, sir. Salamat. Pamagtumpag ako sa laya. Ayatan kong kabay idong. Paralyzed ako na. Salamat nga buhi ka akong agta! Agta! Nag-unsa ka diya! Hindi ko agda, sir. Buhi ko. Hoy! Buhi ko. Agta! Nag-unsa ka diya! Agoy. Bibong, nabuang na gyud dong Elbert. Natinuod yun ang ilang gigon nga nabuang ang atong umagaron. Unsa? Wa na gyud taan wa na tay paglaom bibong. Dili na ta madato. Kay ang milyonaryo nga gusto mga sawa sa atong anak nabuang naman. Og nangilad naman kaignaong. Unsa naman day yung nang sultihi ko kay di Na. man ko kakita. Na murag gibuti ang lawas. Ay, daghang kay mga pinaakan. Murag gikagin og maayo. Ala. Ug ang naong hubag na kaayo. Uy. Punan pang nagsigig sakay-sakay atong daot nga baka. Baka. Ug siponon pa gyud kaayo. Yayar magigan lang eroplano. Unya ang kwarta Barbara. Na, wa na kuno siya kwarta oy. Kay nahimo ko nung bakukang. Ug ang mga tao, mao kunoy mga bakukang. Kaya ako gani. Ginganlan magani ko niyang inahan ko nukos mga bakukang. Sa? Basta bong, lain na nalagi bong. Buang naging tan-aon taos dong Elbert bibong. Mahadlok na lagi kang muduol kay mamugno man. Uy! Lagi! Dili siya magpaduol sa mga tao kay mga bakukang lagi ko, no? Basta bong, buang naging taon siya bong. Nabuang naging taon dong Elbert. Nabuang. Ngano may katawa man ka bong? Nalipay ka bong nga dili na tamadata! Nalipay ko Barbara. Kay buang nas dong Albert. O di na siya maningil sa atong utang.
Wa na, sulbad na atong problema. Wa na'y maningil na to, kay nabuang namang taong giutangan na to. Aw, day tuod no. Romansahon mo kadayon na to. Ay, malimot na tubong. Tuod day tuod mong no halapastilan. Impas day tuod ang atong utang ni Dong Albert. Sulbad na bibong. Mao ka na, Leslie, Prinsipe Nomar. Buhi man tuod katong Albert, pero dili na siya magsamok ninyo. Doon na sa iyang kaugalingong kalibutan karon. Ang kalibutan sa mga buang. Mao ba? Nabuang na si Albert? Dili na siya maulian. Irmit niya niyang bruha. Magpabili na siyang buang hangtod sa iyang kamatayon. Mao ka na ang angay panaminan sa tanan. Kung kwarta mo imong himuong Dios, mao kini ang makabuang nimo. Kung moabot ng higayon nga bawion na sa labang makagagahom, ang grasya nga iyang gihatag nimo, busa ampingan mo kini. Ug labaw sa tanan, dili mo kini idaw sa uban. Dili kay imong gamiton aron magpalambo ka sa imong pagkadautan. Hingpit na kamong gawas nun, Leslie, Prinsipe Nomar. Prinsipe Nomar. Leslie, gawas nung na kita. Uwan ang agda. Ugwan ang sa Albert. Uwan ang magsamo sa itong pagminalay. Leslie. Oy, Prinsipe Nomar. Niapataon ko dong. Yaw ko niyo pakita na nang romance na. Nag-romance mo diha. Pag-ukang mo, SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatid ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Presente Bagyo. Ilang edad niyo mo karon, Father? 76 pa. Sabay, bation nimo kung makahaplas ka sa liniment oil. Makayo sa atong gibati. Sa ang gibati dahil ni mga Father? Kanang balong kang panuhotod na natin mga bationg ginagmay sa atong lawas. Huwag mo ko ilaing dali haplas. Sidlin ni Minuel naman. Ako man ko karpintero man ko sa furniture. Sa dugay-dugay na ko nga gamitan na ginoon. Sidlin ni Minuel. Ano masamad ni? Butaan din naman na pilot mawa din dugo. Automatic. Health Testimonies. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.